Sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta nga sa matarong akong ipakita ang makaluluwas na gahom sa Dios. Sa unang pagbasa niingon sa dang Ginoo, kung musukol mo nako, ako gimong ipapatay sa espada. Pero magmatinumanon mo nako, hatagan ta mo sa tanang panalangin. So kining matarong daay nga tao kanang dili musukol sa Ginoo. Pangutan-an na imong tupad ning namusukol ka Ginoo. Nya, unsa man ang pagsukol sa Ginoo, kana bang di ta mosugot sa iyang gusto. Pananglitan, giuban na imong buhok, imong yung kulurag itom. Kay di kaganahan anang puti-puti. Nisukol na ka na. Kung ang imong kilay, tanaw nimo nipis ra, imo dayong kiskison, ya imong badlisan, nisukol na ka. Kana ginagmay pa ng pagsukol. Nya, maminyo ka, nya imong anak, ubay-ubay na, inom dayon kag pills, palaygit dayon, awa na, nisukol na ka. Imo nang gipangguba ang gihatag sa Ginoo. Ingon ang Ginoo nga ayaw mo pag-away anang kwarta, mukiha gyud ka, aka na. Sukol na ka sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, pagpasayloay mo, paghigugmaay mo, makigubat gyud ka hangtod mga matay. Bahala nagmagkrisis ang tibuok kalibutan, basta maggubat kita kay ilhon ginatog kinsay hawod. Kana nisukol na taniana. Gihimo kas Ginoo nga babae, maglinaki gyud ka kay ako gusto gyud kog laki ko. Gihimo kas Ginoo nga lalaki, magbinabay gyud kay gusto gyud kong babae ko, usbon ko gining akong lawas. Nisukol na gitag maayo, no? Ingnon sa Ginoo nga, Padre, ayaw na isod sa bulsang kolektab, isod gyud sa bulsa. Ako'y magbuot ani kay ako'y gadupa-dupa ani. Ako ning hinaguan. Kana mga inana ba? Sukol. Kamo, ingnon mo sa Ginoo, mga ginikanan ay mong pangasaba na inyong mga anak, mamalikas gyud, sige gyud pamunog. Zaman, wa mo sukol o nituman mo, nasukol. Mao na si Maria, wa gyud mo sukol sa Ginoo. Si Jesus, wa sad musukol sa Ginoo sa dihang dinhi siya sa kalibutan isip tao. Unsa iyang gipraktis, masinugtanon nga sulugoon. Muna sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, ay mo pangambisyon anang kamo mooy tawgon nga leader, pangulo, amahan, magtutudlo. Ayaw mo pangambisyon ana. Unsa may pangambisyon nato nga mahimotang alagad sa tanan. Servant of all. Pag kanindota kag mauni puy sa kalibutan, kanabang ang imong hunahuna maugyod ang pag-alagad. Na dinis atong simbahan gitudloan tagid mo unsaon pag-alagad. Unsaon man pamalit lang gyud mo slot. Kaysa imong pagpalit, imong gikuha ang imong gitawag o gisaligan aron imong ihatag ngadto sa uban. Mao man ang pag-alagad. Kanabang imong kuhaon ang imong sana comfort, ang imong pleasure, ang imong security, ang imong authority, imong kuhaon aron isubmit ngadto sa uban. Wa naman kay authority og sulugoon na ka nya kanang imong kwarta nga ipalit diring slot. Wa naman kay authority ana kay gamito naman nato diri sa simbahan sa atong proyekto. Mao nay pagpakasulugoon, pero samtang imo pa nang kontrolon, patay ka diha. Nya unsa may mahitabo kung kita magpakasulugoon, matod pa ni Kristo ang magpaubos sa to ipataas. Ang magpataas, may kayo mo memorize sana.
Kanang bana nga magsigig alagad sa asawa, unsay mahitabo? Unsa man? Unsaon nimo pagka-feel nga gipataas ka? Oh, pero may ginang adi sa namaong ang kanang bana nga magsigig alagad sa asawa, pinangga kay nas asawa. Murabag musikat ba? Kanang mga anak nakusog kay mutahod sa ginikanan, niya magsigig yun og alagad sa ginikanan, sikat kay nas ginikanan. Pinalitan gina og unsay makalipay. Bitaw. Pero ang nindot yun nga ipataas tas Ginoo kanang makasinati ta og langit. Ang tao nga magsigig alagad wa gyoy ambisyon nga siya mo'y magpaalagad, kanunay malinawon, kanunay malipayon, kanunay nga kontento. Bisad ka ng kuhan, kanang magsupak-supak sa Ginoo, kanang magpaka-authority ba? Kato akong ipanghisgutan ka ganiha. Tan pakolor kas buhok. Tanawa, di ba maratol ka? Di jud ka makontento. Magsige na kag monitor diha sa amin sa imong naong. Lahi gyud og kadtong tawo nga wa nagpakolor kay relax lakaw ana, relax kayo ba? Kontento kayo. Kakuha mo? Oh na. Na mga tao nga mangurakot gyud, mangawat gyud panudlanan sa simbahan ba or sa gobyerno ba? Di gina sila mahimutang. Nang murag gilas bang ilang kinabuhi, di sila mahimutang. Nya magsigtago, dili makatutok ay mga tao kay gihasol man. Pero kana mga tao nga honest, bisag pobre na sila, matod pa sa Tagalog, taas noo ba? Taas noo kanang murag naay kay dignity. Muna ingos Kristo ay nalang mo patawag og amahan, puy na lang ang pagkaamahan. Unsa maning amahan nga tinud-anay muatiman sa pamilya. Dili moghimog laing pamilya, muatiman sa pamilya. Og ikaw gusto kang himuong magtutudlo, puyi ang pagka magtutudlo. Unsa may tinuod nga magtutudlo? Kana bang motudlo pinaagig pulong ug buhat. Muna nga ningos Kristo kining mga magtutudlo din hinato nga mga proud kaayo. Kamao man silang motudlo, so paminawa lang ang ilang gitudlo, pero ayaw sunda ang ilang gibuhat. Kay di sila tinuod nga magtutudlo, kay gasigi ra sila hatag og panudlo, pero sila mismo di kamao mutuman sa ilang gitudlo. Parihara nas amahan ba or inahan, ayaw mo pagsugal, niya siging ukay anang madyong, niya siging tungid, siging patad anang surtres, niya moingon is mga anak kamusgal, sugal mo, piti mo na ako, niya siging sugal. Buang mo na. Sakto mo na iyang gitudlo, pero sayop ang iyang gibuhat. Ay mo pa ni garilyo ha, wapa ba mo yung mga trabaho, bantay mo sige mo sigarilyo, bantay mo na ako. Sige tayo sa sigarilyo ba, niya bantay mo na ako, niya aso-aso yang kamot sigarilyo, ang anak tao gasigang matay niya karon nagmadako ko suyop jud ko ng sigarilyo. Kay mas influential ba ning gibuhat. Muna ako dinhi isip inyong pare, magsigtudlo ninyo ug ang ako gitudlo wa na nako buhata, badlunga din ko ninyo. Pwede pa kunyog tulisokon in public kung wa na nako buhata ang akong gisulti ninyo. Oh, bitaw. May na lang na makaamgo ko sa akong kabuang. Pero nagbuhat sa ko sa akong gisulti, magdungan sa tag buhat sama ng pagpalit og slat. Sa may nahitabo. Sige sa kong palit. Hindi lang ko moingon nga parihasi ang akong pinalitan. Pero sige sa kong palit kay sige kong tudlo nyo palit og slat niya ako waday palit-palit. Kansi ko. Sige kong ingon ninyo nga kinsa tong manghatag taga-agdaghan. Kansi ko ana. Ngayon ipalit og usa ka slat nato dinhi bago pa sad siyang ni-inform nako ingon din siya
palit kong slot pader, nindot kay Ginoo og gibaos. Ang gibaos sa Ginoo kuno kay tagaan sa siyang equivalent og 50 ka slots. Ang iyang gipalit usa ra ka slot. Ang gibaos niya equivalent sa 50 slots. Nako, awa pa to kaabot og 100. Kaya ang gusto sa Ginoo 100 man gyud. 100 ba? So kuwangan pa na. Wat-wata lang niya. Saon man na pa din nga maabot og 100, sige gyud palit. Sige lang yung palit. O na 100 gina madugay. Mga igsoon, usahay ang atong tawhanong kinaiya mo og muhari. Muna struggle gyud, no? Struggle. Kinahanglan kita og focus o conscious effort. Sige, manindog na ta.